Bang siya. Kaya ibang kaya lagi. Para pisahan niya sige bang. Nara eh ito. Hey, ani na jak pisan na. Lamdan ha? Oo. Nung tapos ba? Wala si makina. Asim na yung gani kanya ni Ted. Kanyang tiyang. Wala jak pisan na. Wala jak pisan. Hey. Mati berpindah eh. Apa na? Hey, ba? What dito? Kerja siya ikakapisah. Ano ba tapsa? Kanyo tingka. Kanyo di kaya. Kanyo tukat yung kaya. Sekar pidayam. Ngano kapisa. Ano kani? Yam. Nope. Ini kanyo tukat.